sa dagan, bisan hinay-hinay lang, basta kita nagadagan. Atug jud nga maangkon ang kinabuhing dayon, kung kita mulautay lang hangtod sa katapusan. Kumusta na ang atong pagtuo, nga bisan sa tunokon nga dalang maagian, lig-on ba ang atong pagtuo nga dili mapukan sa tanang kalistanan. Atong inumduman nga langit ang daganan, o nga atong mangkon ang kinabuhing dayon. Lapad ug sangkat ang dalan sa kalaglagan, daghan ang maisubay tungod sa kamugaway. Lisod ug sigpit ang dalan sa langit, jutay lang ang makadagan tungod sa kalistanan. Kumusta na ang atong pagtuo, nga bisan sa tunokon nga dalang maagian, lig-on ba ang atong pagtuo nga dili mapukan sa tanang kalistanan.